Mayong hapon mga ka-target. So kung makita ninyo, doon ako dagat. So nakog dagat. So for today's video, so balik kong dagat. So manginhas ko kay buhaton. Nya kay busy man akong kuan, akong partner in crime, busy man siya. So pahuway sa siya kay na sila kaugma. So solo flight na pod. So since solo flight gamitan na to kuan. Gamitan na to itong pinakakusgan. So gamitan na to ani. Butanganan sa cellphone. So target na to today kay katungkuan tumag imbaw. So mo akong target for today's kuan vlog. So mo tong kuhaon. So hopefully no maka kuha ta. So okay, ang gamit. So kung last time dala lang na gamit na mo itong last panginhas kay tinidor. So for today's kuan, so dala na ako ni kung pang kuskus sa lapok, yung plastic sulan sa kuha. Okay, so ready na guys. So let's go guys. Kedua, so good size na, pwede na ni. So duha na. Tingog. Good size na po daw. Kaya na. Katulo. Oop, napayusa. Katulo, kaupat. Jackpot sa pwisto. Yung tingog. Kalima. Good size japo daw. Size kalima. Jackpot ang pwesto na pa jud. Kaunom. Good size japo no. So 6 na kabuok. Hop na pa jud. 7 kapito. Kawalo, good size. Mamawalag mga size. Kawalo. Tapajud. Kasiyam. Jackpot sa pwesto. Jackpot ang area.
Ni gamay oh. So, gamay man alanganin. Bili na na. Oop, nasad. Duha. Ilan na to? Good size oh. Good size na ni. Two, 4, 6, 18, 11. So nasa 11 kabok. Pajud oh. $12. $12. Oh, crazy. Oh, daghan tong tingog da. Ya. Crazy, 14. Good size. Apa itu? 15. Oh, nasad. 16. 16. Oh, begitu. Kita kayo. Di City. Pajud 18. Oh, pajud oh. 9. So daghan na. Pajud oh. 9. 20. So kuha na ako mga katarget oh. Ubay na oh. 20 na kabuok. So jackpot sa area no. Medyo mabuo na kayo nanguha ba. Napajud. Tamakan. Napajud. Tamakan Japon. So ilan na 22. Oh, lah. Good size oh. Good size Japon. Yo, na mga katarget oh. Kita ba? Ito tayo. So mamakaudit lang mga size oh. So good size na na. Nasad. Medyo gamay-gamay. Pero good size na. So, wala na akong maihap mga katarget. Medyo ubay-ubay na. Oop, napachod. Tingog ko. Violet pa yung ano ba oh. Ilhan gini mga buhi. Oops, nasad. So jackpot sa tong kuan, swerte.
Nasuyo tamakan mga katalag dito. Tamakan na lang ako. Mga Japon, good size. Gamay. Good size na, pwede na. Pwede tayo. Jumbo dako, so gamay. Ibili na nato, tubuon sana nato. So good size, so dako. Nasad good size Japon, pwede na. Nasad lapok. Whoop. So, dagan kayo kukuha. Dali kaayo, natigom. Naka-jackpot ang pwesto. Whoop, nasad. Jumbo. Sakit sawak. Oop, tako. Size Japon. So muna akong kuha mga katarget. Daghan na kayo. So goods na. Pwede dinapunan. Maglingko-lingaw man kayo. So dali kay kuwaon lang nga kinasun dyan mga katarget. Dala lang kag pang kabkab, wala na. Dali kayo. Oop, nasa do. Good size na. Mailhan mo siya nga buhi kung inaputi yung kilid sa baba. Nayuban violet, pink pink. Nanasad. Ilhan dali kayo siya mawailan nga buhi. Nanasad sinitingo ko. Bato siguro ito. Nanasad Usa. Signapan na. Nanasad duha. Mamagway suod. Una paak. Duha. Abli din unod. So usa lang di kaya akong gikuanan daghan kay unod sulod, daghan kay jackpot. So napuy na ko usa lain daing klase. So magnasa si unod. So atong dadon. Nanasad tapaday gyud sila. So mao na akong nakabkab diha nya dinhi na nga area gatuyok-tuyok ako gamay kayo. So nya muna na nakadaghan ako nakuha. Sakit ang sawak. So nausaw, good size gapon. Nanasad magnay naani unod duha. Sinting bato. Bato na. Nanilgid ka sayon. Nanasad nanilgid ka dali kuhaon ng kinason dinhi. Mao siya imbaw sa Pilipinas. Tulo na napagito. Upat. Tagahana upat na diha.
So asa to usa. Lunod. Wala. Tulo ra. So tulo na gid tapad oh. Ni unod ang tapad. Pat ka buko. Sus, dali kuhaon. So muna na akong kuha mga katawig ito. So tanawa kung saan nakadaghan. Pila pa lang ka minutes. Nasa do? Jackpot sa pwesto. Nasad. Nasa binatamakan mga katarkit oh. Tamakan lang na ako. Agi na sa akin kupan. Magwa mga kitigan niya. Oh, nasa do. Nagtuy-tuyo ka dyan ko din sa akong gikuanan. Kabkaban. Nabalik na ako. Tingog oh. Dali kay mailan kay mo tingog ba? Masyag bato. Oh, nasa do. Oh, nagid oh. So good size na. Hop, nagsad. Ay gamay. Bilan na to. So ato ta dito sa mga good size kay naam si daghan. Oh, ano sa do? Good size na oh, pwede na ni. Duh, kabok oh. Jackpot sa pwesto. Nanasad. Dua ka buko. Tulugid ay. Usa. Duha. Pagid ay. Usa, tulo. Di na mabantayan. Mga good size ba? Tulugid ka buok. Nanasad oh. Good size ba oh. Dako. Jumbo.